Airwhite mayong mayong buntag, mayong kadlawon mga higala, mga bay, alas 12:16 santak na sa buntag adlaw karon nga Miyerkules, no? Miyerkules na. Dugo apong ko. Wait lang mga higala, mapicture ko mga higala sa mga napaabot niya, okay? Okay. Ano ba nga ang mga operatiba sa City Intelligence Unit, CIU sa Cebu City Police Office, o yun man, ang CIU ba ito? CIU lang? Sa Cebu City Police Office, sa pagpangon ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballas, ang pango sa CIU City Intelligence Unit, mihimo pagpangronda sa kining mga nubain o kining mga ampules nga resulta sa pagkasikop ni duha ka mga dinakpan, no, mga igala, mga bay. Mo ni ang mga ampules sa katapusan ako nga na kuan kaning naka-cover o kaning mga ampules o kaning mga nubain niya tong muabot sa minilyon nga mga ampules nga nadakpan o nasakpin sa mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group PDEC Visayas Special Operations Unit SOU 7 nitong bunga sa Enero. Gani miyangko tong suspect ito nga sila ang tighagbungan og supplier des Barangay Camagayan ning atong Dakbayan Sugbo. Apan karon nini nga mga buwan sa Hunyo nga kung sa ato pating kuno siya ting bunga sa ting klase, no? Pero pandemic man lima tunguro mga igala mo na nga sorry. Tingog po dia, no? So gibuta dining maong plastic baybas man nya mo ni siya no mga igala, mga bay on ya mo ni ang ampules. Actually ang kining ampules sa gipasabot sa katong akong higala nga piskal o prosecutor nasaran nga ang kining ampules kung kani manggali nga ang doktor may mo prescribe sa resita ang kining ampules pagod mga igala mo ra siya pampatalab sa mga ngulngul, no? Okay, wait lang ha. Pampatalab sa mga ngulngul or pampatog na pampatog. But unfortunately karon pag mingon gali kaga mahimong illegal kining bangkas dan so mo ni mga higala, no? Diami sa barangay Sambag 1 Orhilio Street, barangay Sambag 1 ning aton Dakbayan Sugbo. Boss tong ani ang katong ang iyagan ang kaning subject kani. Boss may buntag nimo. Gopal bag hinapay. Itaas mo ulo ka ba kay mo hinapay matandog. Pangani mo? Luther. Ha? Luther apelyido. Bernal. Bila mo edad lot? 21 taga sa kalot. Rodriguez. O sa trabaho nimo lot? Wala. O sa pa magini mo ning mga ampules? Ikaw may tig supply daw. Ha? Wagay ikasulti gamay lang. Ha? Minyo ka? Biyudo. Dipod. Wagay panawag sa mong uyab. Wala. Kisa niya kauban nimo? Ha? Kusgaw di ko dungog. Steve. Steve bangani mo? Sir. Apelido? Campo Manis, uy. Campo Manis. May edad mo Steve? 50. Tinuod, Luther nga si Steve may imong sulugoon, imong sugoon og pa-deliver ng mga ampules. Ha? Luther. Ha? Tinuod? Uy, tubag uy. Ha? Okay. Salamat kay Luther ha. Ang imong tubag mamahimo kini siyang ipresenta sa korte sa imong pag-angkon nga kini ang si Steve moy imong o runner sa kaning mga ampules mga igala. So mo ni no ang mga ampules nga nasakmit. Mayng buntag kang Don Romantico asa man ni Noy Benji mataba niya. Diredes may Orhilio Street, barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo mga igala, mga bay. Oy, mayong buntag
kang Van Rold Monteron. Oy, kang Van Rold Monteron na nagtanaw karon. Gong, kumusta man Gong? No mga igala. Hello boss. Oh, may buntag. Okay ra boss. Okay boss. No problem boss. Yeah, sige boss. So mo ni pinaka-latest update labas ng impormasyon balita nga nahipos sa Health TV Cebu. Inyo higala ang permenting giban sa Facebook pasilan mga higala. Ben Chitalisik. Salamat may buntag ang pita kanunay. Boss. Wala, okay na. Gue na. Okay.